Ang verse nga tong gibasa sinulat ning Apostle Paul. Gi-describe din ning Apostle Paul unsa ang abilidad sa atong Dios nga giserve. Ingon pa siya, God who is able, wala imposible daw sa atong Dios, to do exceedingly abundantly above all that we ask or think. Gi-describe din ning Paul ang atong Dios nga giserve nga tungod kay wala imposible niya, kaya niya muhimo og dagko mga butang nga labaw pa sa ato ang gipangayo. Now, this time gusto ta mong i-encourage ug i-remind nga ang Dios nga tong giserve dili tihik nga Dios. Once siya mo promised, overflowing gid na ang ihang blessing. Naay mga Sundays and even Sunday school and discipleship classes nato nga na-mention nako nga atong Dios ginatudluan ta niyang makontento, sakto? Makontento tas ginagmay, pasalamatan ang ginagmay, pasalamatan og dawato nato ang ginagmayng blessing. Kana siya, test man gud na sila. Once ang ginumuhatag og gagmay, naana siya purpose behind most of the time testing. But on the other side, usa pod siya ka Dios sa abunda. Usa siya ka Dios nga naga-provide abundantly. In fact, ang mga promises sa atong Ginoo nato puro gid ni nag-mention og usa ka overflowing nga blessing. Tagahan ta mog example ha. During sa ministry ni Christ sa Sermon on the Mount, nabtan na sila alas 4, alas 5 sa hapon, ngit-ngit na, napa sila sa buntod. More than 5,000 men and women, children, ang naa didto. Ingon ang mga apostles, Lord, ting panihapon na, walay pagkaon. Ingon si Christ, okay, pangita diha sa audience, basi na ay nagdalag pagkaon. Nangita ang apostles. Ang nakita nila sa more than 500,000 men, 2 ka isda, 5 ka tinapay. And mo na custom nila ang ilang food. Usually, bread, parisag sudan. Ingon din si ang mga apostles, Lord, mo lang ning nakitaan. 2 ka isda, 5 ka bread. Dili na makaon sa more than 5,000 men. Bisan gani 2 ka tawo ana kulangon pa siguro na siya. Kabalo mo gihimong Christ, iyang gi-pray over ang food. Iyang gisaka sa babaw, iyang gi-raise, iyang kamot, iyang giampuan o gipasalamatan. Ingon ang Bible nga ang tanan nakakaon, nabusog ug natagbaw, naapagi 12 ka basket nga sobra. Na-notice ninyo, wala ni provide si Christ og enough lang or kulang, sobra pagyud og 12 kapuno nga basket. Another example, sa diyang na stranded ang Israelites sa disyerto sa Kamingawan, journey nila padulong sa Promised Land. Nireklamo ang Israel, isas problema sa Israelite, reklamador sila, and during na sa leadership ni Moses, ingon ang Israelite, Moses, unsa may atong imnon? Wala tay giinom. Uhaw, ya disyerto gud, init ang biyahe. Sige silag biyahe, matulog gabi, biyahe na pud ikabuntag. Nagpray si Moses. Kabalo ka ang gihimo sa Ginoo na isa ka dako nga bato, gipatubod sa Ginoo ang tubig, ug yun ang Bible, ni overflow. Gani dili lang ni isa ka natural nga water, ang taste niya tamis nga gidescribe pa sa Bible. Isa siya ka presko kay nga tubig nga nagatubod didto og na-supply og natagbaw sila sa water. Pag-abot sunahan nireklamo na pud sila, Moses, gutom. Walay pagkaon. Kabalo ka ang gihimo sa Ginoo, nagpaulan ang Ginoo og klase sa mga harina nga gitawag og mana. Klase sa mga harina gipaulan niya, musadod lang ang Israelite didto, mula to ilang i-bake himuon nilang pan. Nya ingon ang Bible, every day muulan gyud og mana, di gyud mahutdan. May imagine mo nang mag-ulan, di man niyo masalud tanan, nagasubra-subra gyud ang pag-provide sa Ginoo. Pag-abot na pud sunahan ingon sila, Moses, napulaan naman ta sige harina. Napabay laing pagkaon, mo ra ba niya ma-provide sa tong God?
hinumdumi ha, ang promise sa Ginoo dito sa promised land sa Canaan, wala sa wilderness o sa kamingawan. Nasabtan? So kung gusto gid makita ang full gyud nga blessing sa Ginoo, hulat ta inig-abot mo sa promised land o sa imuhag yung destination. Pero bisag napa sila sa kamingawan, ang Ginoo wala nagdinalo nila. Okay, gipulaan mo sig kinaog harina, pan. Sige. Isa ka adlaw ana, niabot ang nidagsa ang pila ka milyon ka mga pugo or quail. Klase na sa langgam nga gagmay nga nabuhi na sila sa disyerto sa Middle East. And daghan kini sila. Og ingon ng Bible nga pila ka adlaw sila nagsigig kinaon ni adtong mga langgama nga nangabot silang tent, gihimo nilang karne. Og that time, according sa mga scholars, niabot nag more than million ang attendance sa mga Israelites sa kamingawan. So kung nikaon silang pila ka adlaw sa quail, mga naagyod sa mga more than 5, kung ino to usa ka tawo, isa ka langgam. May imagine na more than 5 million na siya ka mga langgam nga ilang gikaon entire duration nila hangtod gipapahawa sa Ginoo ang mga langgam. Inana kadaghan gani na nubra ang pag-provide sa Ginoo. So makita na to dinhi ang God usa siya ka Dios nga kaya gid niya mo bless nimo abundantly nga naghinubra pa gyud. Daghan pag example si Peter. Sidang si Peter nanagat siya. Gani kaduha din hitabo sa life ni Peter ug sa makauban niyang fishermen. Nanagat sila, tibok gabi wala sila'y kuha. Nani sa Luke chapter 5. Ingon din si Christ, ingo, okay Peter, pwede ninyo itaktak og balik ang pukot dito sa unahan. Kadlawon na siya. Ingon si Peter, okay Lord, pero diha naman migikan. Wa may kuha, diha di migikan, pero sige lang, suwayan lang nato. Naminaw siyang Christ, gitaktak ni Peter. Hinumdumi ha, ang command gikan ni Christ, naminaw si Peter. Katong wala sila kuha, wala to'y command ni Christ. Sadang si Christ ni appeal, yung sa okay, suway yung balik dito Pedro. Ni adtos Pedro, uban yung mga kauban ng mananagat. Gitaktak nilang pukot. For the first time, ingon ang Bible, pagbira nila, naglisod na silang bira, grabe sa kadaghang sulod sa isda. Og ingon pa gid ang Bible nga nagisi pagani ang pukot ni Pedro sa kadaghan sa kuha sa isda. And gawas pa ni ana, nanawag siya kaubang mananagat kay dili matabang ang kadaghan sa isda. Kita ninyo, the same God nga nihatag og mana sa wilderness, quail sa wilderness, ni pray over sa 5 bread and 2 fishes. The same God nga mihimo nining Pedro. The same God nga atong giserve. So di na ko gusto limitahan ninyo ang abilidad sa Dios. Naagi saktong panahon, once makuha na to ang formula sa abundant nga blessing, sa overflowing nga blessing, time will come, ma-amaze gyud ka sa iyahang panalangin. Mag-awas-awas gyud. Unsay purpose sa mga overflowing blessings di ay? Nganong ang Ginoo muhatag man usahay, ngon may kog usahay, di man gud tanan maka-avail. Naa man gud siya'y requirement. Unya tan-aw na to unsay requirement, dili tanan. Naay kondisyon ng Ginoo. Pero nganong muhatag man siya og mga nanghinubra nga mga panalangin? Isa sa mga purpose kay gusto sa Ginoo mahimo tang blessing pod sa uban. Yes. Sadang si Pedro nakakuha sila. Sa kadaghan silang kuha, ingon Pedro di na maigo sa among sakayan. So nanawag siya glaing kay anang tayma, mao pa may pagpangdunggo sa mga mananagat. Unya matawag ra man niya, ngit-ngit pa kay kadlaw, ingon siya, pre, duol mo diri kay grabe isda din eh. Ganina wala ni sold pero karon grabe isda, so nanuol ang mga mananagat, ang mga bangka, ingon ang Bible, ang sobra didto padulong sa kauban nilang mananagat. Now, atong sabton ni siya, gusto sa Ginoo mahimo pud tang instrumento para sa nagkinahanglan nga mao ang uban. Muna muhatag sa usahay natong panalangin nga nanubra para mahimo tang extension or kamot sa Dios ngadto sa uban. Amen? Now, lahi pud tong command sa Ginoo. It doesn't mean nga kulang man ni Lord
dili na punta mahimong blessing sa uban, lahi po to siya. Lahi po ning gusto sa Ginoo mahimutang blessing sa uban kay dunatay nang hinubra nga panalangin. Isa sa mga purpose po gawas nga mahimutang blessing sa uban para i-prove sa Ginoo ang iyahang power. I-display sa Ginoo ang iyahang gahom. Abi nimo sa diha nga during sa personal ministry ni Jesus Christ, ginaapilan ginyag miracle ang iyang preaching. Even sa time sa mga apostles. Sa mga preaching sa mga apostles, daghag naigibanaw si Paul nga namatay. Naigipalakaw si Pedro nga bakol. O na sila gipang-ayo nga mga masakiton, mga miracle to sila. And during sa time ni Christ, ginaapilan nilag milagro, ingon ang Bible, para to prove nga sakto ang gospel nga ilahang gi-preach. And you know what? Sa time ni Christ, na known, in fact, daghan kay follower si Christ, kay si Kristo man gud nagahimo siyag milagro. Iman kana natin sa kasal, nagproblema in taon ang household, kay ang ilahang wine nahurot na. And that time, ang wine ang isa sa mga pinaka-special nga gina-serve sa wedding. Dili ni ginagamit nila para hubugon lang kagulingon. Dili part gid na. Nung sa ato pa karon mga red wine, di ba, soft drinks. Na problema, ingon si Christ, naamoy tadjaw diri. Kailan mo tadjaw? Di kasi kailang tadjaw. Katong mga hilaw-hilaw nga Bisaya, mga may pagka-Taglish na mo siguro, mga konyo, mo kailang tadjaw. Ang tadjaw, banga na siya. But ganong tadjaw na sa karaan, banga. Banga na siya nga karaan. Ingon si Christ, naba mo'y banga diri? Ingon din tong mga server, na sir, sige, puna og tubig ka. Unya, adto mo pagkuha, i-serve din yung mga bisita para kung mahurot na ang wine. Kung ikaw ang server, musugot ka, binuangan nimo yung bisita, magkuha ka dito, i-serve nimo. Pero na sila'y faith. Tungod kay na sila'y faith, nituo sila ni Christ. Og diin man nahitabo gyud, nahurot ang wine. So nikuha dito ang server, og nikabo dito sa banga, gibutang dito sa table, pagbutang na dito ang usa ka transparent color nga water nahimo mang colored na water. Sabi, di ba kanitaya? Baba nga sinalod bitaw sa ulan, di ba light color? Pero pag tilaw sa bisita, na-impress ang bisita. Isa, wow, hangtod karon na preserve ang best nga wine. Noon si Christ sa mga miracles niyang gina-perform. Ganiingon siya, nagsunod-sunod lang muna ako kay gusto mo makakita og milagro. Gusto mo makakaon og libre. Niingon si Christ. Tungod kay noon si Christ sa mga miracles. And you know what? Gusto sa Ginoo nga mailhan siya nga usa siya ka powerful nga God nga atong gina-serve. O gusto niya nga ang iyahang makanakan magkinabuhi ni ana nga gahom pagtuo nga atong Dios gamhanan. You know what? Nagmatter ni usahay sa atong belief. Ayaw ninyog limitahi ang Dios. Kung ang Dios ni tunga og Red Sea, kung ang Dios ni provide og mana sa pila ka milyon nga mga Israelite in every day, kung ni-provide siya niya nga klase nga miracle, the same God nga atong giserve karon, wala imposible niya. Although, moingon, kasagaran man gid ma-mention nako dinigod sa atubangan, be contented of what you have, pasalamati ang Ginoo sa mga gagmay mga butang, and yes, of course, kay diha man mag-start ang abundance if responsibilitas mga gagmay. Pero once na naka sa level nga deserving na kamudawat og overflowing blessing, hinumdumi gyud nga ang Dios mo'y naghatag na dili sa atong abilidad. O kung wala pa nimo na experience ang blessing sa Ginoo nga nagatubod niya nga mga panalangin, maybe nagduha-duha ta sa iyang power, sa iyang ability. And dili ni intention nga mag self-pity ka, wa man ko ana pastor. Akong kwarta wa man nagawas-awas. Ang resibo noon nagawas-awas. Ug ang utang nagawas-awas, pero ang kwarta nako pastor, wa man ginangawas. Ayaw pag self-pity kung ingon ana. Dili ni intention nga message nga makita nimong kagulingon nga luoy ka kay walay nagtubod nga panalangin. Isa ni ka challenge. Challenge ug hagit ni nga message. Nga atong usbon atong mindsetting nga ang Dios na to usa ka powerful nga God, love niya mo provide abundantly.
Unsa man ang mga requirement ani? First, dapat natay right understanding who God is. Right understanding. Sa ko nag-ingon kay ganiha, kung wala ka kaila kinsa gid ang Dios, muapekto ni sa imong pagtuo or expectation diha niya. Kinsa man day siya? Philippians 4:19. Tanaw na to Philippians 4:19. My God shall supply all your need. Unsa ang isupply daw sa God? All. I-underline ng word nga all. Your need. Tanan nimo gikinahanglan i-provide na sa Ginoo according to His riches in glory. Sumala daw sa iyahang kadato, sa iyahang himaya. You know what? Tag-iya ang Ginoo sa tanang butang. Siya'y nagbuhat sa tanang butang. Although giangko na sa mga Middle East people ang fuel dito, ang oil dito, giangko na sa ubang naso dito ang mga resources sa yuta. Pero you know what? Ang Dios gihapon mo'y tag-iya ni anang tanan. Mabitaw ingon siya, bisan pag ang kuno nimong kalibutan, nimong kalag, maimpir na walay pulos. Kay nganong si Christ nakadare pagsulti niya na kay siya tag-iya sa world, sa universe, even sa life nga itong gi-enjoy. Pag ingon ni Christ, i-bless ka niya, ihatag niya imong gikinahanglan, sumala sa iyahang kadato. Manotice mo na, kung unsa sa kadato, it means walay butang nga dili niya mahatag sa imuhang kinabuhi. Gawas pa niya na. Joshua 1:8. Joshua chapter 1 verse 8. Daghan kay promise ang Ginoo nga mga abundant blessing. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your ways prosperous, and then you will have good success. Now, although ingon din ni ang Dios, pinagi kang Joshua, mag-meditate ka sa Word of God. Pero kabalo ba ka, kanunay nag-promise ang Dios og abunda nga panalangin? Nung dumigi niya, nag-promise gid siya, walang sa nagsaad og blessing. Nagsaad gid siya abundant nga blessing. Ingon siya, aron mahimo kang prosperous. Pasabutan ng prosperous, adunahan, abunda, dili ka makulangan, dili ka magamyan, kanunay nagaawas ang imuhang panalangin. And then you will have good success. Nabiyay bad nga success. Balo ba mo na? Na success nga nahimong cursed. Dili tanang nakumkum blessing. Naiubang nakumkum nga nahimong curse panon sa tao. Tunglo. Daghang tao nga dunahan nga tungod sa ilahang kwarta na layo na sila sa Dios. And you think blessing na? Dili. Tunglo ang tawag na. Depende ni. Pero ingon ang Ginoo, you will have good success. Usa ka successful nga life nga dili mahimong makadaot sa imong kinabuhi. Another verse, Psalms chapter 1 verse 3. Psalms chapter 1 verse 3, doon na po'y promise ang Ginoo dinhi. He shall be like a tree planted by the rivers of water that brings forth its fruit in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. Another promise din sa Ginoo, mahimo kang sama sa kahoy nga natanom kilid sa sapa. O gi-describe din ang kahoy, ikaw ning kahoy, sama daw ka nga natanom kilid sa sapa. Nganong kilid man sa sapa? It means daily, every single minute ang imong roots prisko kayong nagakuha og nutrients sa water. Ingon din nga sa tanang season nagapamunga ka, imong dahon dili mawala. May imagine mo nang kahoy nga dili malaya ang dahon. Dili mga tagak ang dahon. Isa na ka kahoy nga extraordinary nga kahoy. Ingon pa gid dinhi, whatever he does shall prosper. Mo nimong plano, mo prosper ka. Muna imong sugdan nga business, mo prosper ka. Muna imong gipray nga tao, matinuod yun. Muna imong gusto tabangan, matinuod yun. Tanan imong plano matinuod.
It means tagaan ka sa Ginoong wisdom unsay saktong buhaton. Abundant nga blessing. Tanawa, isa pa ka promise po ni Christ, Matthew 6:33. Tanawa, nagbasa ko sa mga passages sa Bible regarding sa mga promise sa Ginoo nato. Kanunay sa nagpromise og overflowing nga blessing. Dili gid siya dalo nga Dios. Usa sa kagalanti nga Dios. Matthew 6:33, common nga verse. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things, all. Wala siya some of those things. Okay? Ingon sa all these things. Kanang all these things diya, basahon nimo ang Matthew chapter 6:5-4 paubos. Ang all diha katunang mga tanang gusto sa tao nga angkunon. Pagkaon, sininaan, contentment, kalipay, positivity. Muna ang gimension diya mo pag abot sa 6 ang conclusion. Kung unahon lang nimo ang Dios, tanang butang katong tanan na kong gihisgutan ingon si Christ, idugang nako nimo. In fact, never ka na nahutdan gyud. Wala gyud ka nabakantihan. Dugangan panuon kas Ginoo. Na yung ubang Christian exaggerated kay nahurot na gyud. Oy, baka kung si Christ kung nahutdan ka, naapag yun na emotional lang kay kastanan. Sikag tanaw siguro mga sad movies, always make you cry. Ba kanta man na. All these things shall be added. Luke chapter 6:38. Tanawa, walay promise ang Ginoo nga iyang daginot ang tao. Wala unsaon man din na niya iyang kadato. Do you think mabulahan siya? Iyan ang gina-share. In fact, God is a God of love. Isa sa nature sa love ang pag-share. If love nimong isa ka tao, di ka mahalan sa imong paliton para niya, basta na lang kay ikapalit. Ang nature sa love ang pag-share gyud, paghatag. For God so loved the world that He gave. So ang nature sa love mo give. Now, tanawang Luke 6:38, give and it will be given to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over will be put into your bosom. For the same measure that you use, it will be measured back to you. This talks about giving. Principle sa paghatag o ang blessing sa Ginoo. Pero tanaw na to din iyang promise. Kumuhatag daw ka para sa Ginoo, tanawa ang iyang promise. Iha kang panalanginan. Nga, bisan pag i-describe din ng Christ nga kung naakay sudlanan naakay sudlanan, imo pa daw nang idasok og maayo. Bisang imo na idasok, mapuno gihapon na idasok na pud, mapuno na pud hantod nga moawas na siya. Now, daghan baking verses, pipila lang ni sa mga saad sa Ginoo nga nagpromise gid siya usa ka overflowing nga blessing. Malay nimo puhon. Sikag pray, Pastor, 1 year naman ko sig pray ani nga business. Basin last na lang unyang gabi nga pray nimo maunay katuparan sa imong pangandoy. You know, dili tanang success ang puan nimo pila ka years. Nay usa ka success nga isa lang ka opportunity ang imong mag-grab. Boom. Yes. Nay mga success ngayon ana. Nay mga successful nga tao nga pila ka years nilang gi-pray, pila ka years nga experience. Pero nay mga successful nga tao nga nakita lang nilang isa ka opportunity, ila din gi-grab. And then ang Ginoo nag-bless dayon. Ang point na ko is ayaw hunong ug ayaw give up. Basin ka nang imong gi-pray, ingon ang Ginoo, okay, isa na lang gid ka pray nak, isa na lang ka pray, i-answer na nako imong gipangayo. And then na-discourage pa gyud ka. Isa na lang unta ka pray gihulat sa Ginoo, ningon pa gyud ka, di na gyud ko mo pray ato Lord eh. Di na gyud ko mo pray, bahala na. Adi wala na dawat. Ayaw hunong, as long as you are still able to pray, pray. Hangtod nga ihatag sa Ginoo, kay once ihatag na sa Ginoo, mag-awas-awas gid na nga panalangin. Now, naiinani nga klase nga mindsetting si David. You know si David, dili siya ang richest king sa Bible. Dili pud siya ang wisest king sa Bible. Iyan ang anak si Solomon, pinakadato o pinaka-bright nga king.
Pero kabalo ka unsay naang David, during sa time ni David, successful biya pod ang Israel. Nay failure si David. Sama nimo, sama nako, na siya failure. Pero one thing ang nakapahimong lig-on ni David, ngano nakabalik siya sa iyang track, ngano nakaserve siya sa Ginoo faithfully, nganong nahimong blessing si David sa nation sa Israel, ug nahimong blessing pod si Solomon nga iyang anak. Tungod kay si David na siya mindsetting nga iyang ginaset iyang mind nga ang God nga iyang ginaserve usa ka Dios nga naga-provide sa iyang mga gikinahanglan sobra pas iyahang gipangayo. Tanawa ha, ang Psalms chapter 23 isa ni ka-common nga verse chapter. Kung tanaw ni mong content sa Psalm chapter 23 nagisgot ni og death. Agot basa agad Psalm 23 verse 1. Nagisgot ni og danger, nagisgot ni og loss, nagisgot ni og death. Tanawa Psalms 23:1. The Lord is my shepherd. Okay, verse 22, verse 2, He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. Na describe na unsa siya ka-protected siyang shepherd. 3, He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for His name's sake. Verse 4. Yeah, tanawang verse 4. Though I walk through the valley of the shadow of death. Ingon si David, bisan to akong God, usa ka good shepherd, nag-provide siya grass, water, food para nako. Pero ingon siya, bisan mulakaw daw siya sa walog sa kamatayon, valley, sa Bisaya ani lupot, di po ni lupot, agyan mo tug baha. Walog sa kamatayon. I will fear no evil. Tanaw ang mindsetting ni David usa siya ka tawo mubatig kahadlok pero mas nipasulabi iyang confident iyang pagsalig sa God nga naa niya. Ingon siya, bisan pag atakiyon ko sa akong kaaway, bisan pag atakiyon ko dakong leon, bisan pag nagag death threat sa akong life, as long as nag-serve ko sa Ginoo siya nga dili gyud ko mahadlok. It means wala gi-deny ni David nga duna gi reason siya unta mahadlok. Naay mga threat sa iyang life, pero ingon siya mas gipili niya ang pagkinabuhi nga confident, for thou art with me. Kay naa ang Dios uban nako. Inani nga klase ang mindsetting ni David. Munang dili gid siya basta-basta ma-discourage. Wala gid siya nahutdan, naga-overflow pagani ang iyahang blessing. Tanawa 5, tanawang verse 5. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Ingon si David, Ginoo, nag-andam kag lamisa nako. Kuyog pas iyang kaaway. Nabagoy tao nga nanihapon kuyog sa iyang mga kaaway. Nabagoy usa ka tawo nang invite siya usa ka mahalon nga panihapon, gi-invite niya iyang mga gidumtan nga tawo. Wala. Pero unsa gingon ni David? You anointed my head with oil. This is anointing. This is blessing. My cup runneth over. Nag-aawas-awas ang akong kuba. It talks about overflowing blessing. Gibless sa Ginoo si David even sa atubangan sa presensya sa iyahang kaaway. Inani ang mindsetting ni David nga akong God nga giserve, dili dependent sa akong situation, dili dependent sa akong status, as long as nakoy right nga understanding kinsa siya, bisan atubangan sa akong kaaway, dili ko maulawan. I-bless ko sa Ginoo ug mag-awas-awas pagani. Ug ang verse 6 ang pinakanindot nga belief ni David. Ingon siya, surely, sigurado gyud. Wa siya ingon maybe, it might be. Ingon siya, sure. Conclusion, never siya nagduwa-duwa. Sure gyud. Unsay sure? Ingon niya, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Awang mindsetting ni David, wala niya gideny nga dunay threats, dunay problem, dunay valley of death, nay emptiness usahay, nay challenges. Pringon siya, pero dili gyud ko mahutdan. Kay ingon siya, ang kaayo sa Dios ug ang iyahang kaluoy nagasunod-sunod nako. Tagan na mong illustration, sadang si Turdy ug si Sophie, bago pa silang nagkat-on og lakaw, di ba kung mutudlo kag lakaw sa imong bata, dili man ka mag-una? Nabay mahana, sunod dong. Yan, mumo na dito asan.
Uy, mo lagi ka. Imo ding ganon. Dili na mao. Once mo guide ka sa usa ka bata nga nagpractice og lakaw, paunhon nimo siya naka sa likod, sakto? Nagasunod-sunod ka kung matumba sa luon. Okay, kung madagma paphaan, kumuhilak palitag pagkaon. Tanaw niyong bata, nagtanaw sa mga bata, nagtilap-tilap og lollipop, naluoy ka niya, wa si iha imo pong palitan. Nakita ninyo kagulingon diya nga side, parent, di ba? Mao ni pagsabot ni David. Sama siya sa usa ka bata nga giguide sa iyang father sa langit. O di sa mahadlok, madagma siya, naayang mahan sa likod, andam mo sa lo. And usahay kita, ang ato mangkong pagtanaw sa wrong nga mindsetting, naguna ang Ginoo niya, gipasunod ta. Tungod manggoda na nga verse, ingon ni Christ, follow me. And I will make you... Now, kana nga verse, wala man na nagisgot about provision. Wala na nagisgot about protection. Kana ingon si Christ, follow me and I will make you fishers. Ang word follow me, you will consider yourself as a learner. Learn diha kang Christ, student ang Christ. But when it comes to our entire life, sa pag-provide sa Ginoo sa atong need, sa paghatag niya sa atong mga gikinahanglan o gusto, ang mindsetting na to diya sa mata sa gamay nga bata nga gitudluan og palakaw sa usa ka amahan, pero naa sa likod naghulat atang kanus ata mapandol. Amen. Kung kay baluta nga nagsunod-sunod atong amahan sa likod, dili ta mahadlok bisag kinsa pay atong kaatubang, bisan pag napay iro. Okay? Powerful ang atong God. Muna si David, confident gid siya. Di atubang niya sa Gulayat, kadakong Gulayat. Ang leon iyang gi say Samson ditong gilangkat. Iyang gamit ang slingshot, iyang gi igo sa agtang ang leon, ang bear. Napil din ni David. Nganong ina naka-confident si David kay nagtuo gid siya nga ang Dios nagasunod-sunod niya. Amen. Og mo na point nato nining buntaga, dapat kailata kinsa ang God nga tong gina-serve, wala kanya biyae. Naa siya nagsunod-sunod nimo and therefore confident gid ka magkinabuhi every day. Nakita niya unsa imong gikinahanglan, nakita niya nagatang sa kanus ka mapandol, naa siya dili gid siya kabiya nimo. Amen. Okay, number 2. Unang requirement sa overflowing nga blessing, ilha, right understanding kinsa ang Dios. Dapat kaila ka. Naa siya nato. Provider siya sa tong need. Number 2, kining faith and obedience to God's word. Faith and obedience to God's word. You know what? Ang faith ug ang obedience inseparable gid ning duha. Dili ka pwede mo preach about faith nga dili nimo apilan og obedience. And if there's obedience, output na sa faith. Kabalo ba mo, ang faith, ang pagtuo, mura ni siya container. Tagaan ta mong illustration, ang dali nyo masabtan ha. Ingon si Christ, walk by faith. Salvation, whosoever believes. Si Pedro nalunod, gamay kag pagtuo Pedro. Kabalo mo, tanan, gipalihok ta according sa level sa tong faith. Og ang Ginoo mo provide, muhatag siya according sa level sa imong faith. Tagaan ta mong example. Ang faith mura ni siya baldi. Okay? Ningon ang Ginoo, okay, pagdara dirig sudlanan, tagaan ti kag panalangin. And then nagduha-duha ka, gikuha nimong gamay nga baldi ka. Kaya ka to siya mo, binuang raman ko to siya, nagdakag gamayng baldi. Pag abot ito, napuno. Pero gamay imong baldi. Pero kung dako kag faith, kaning dako gid nga baril. Baril imong gipasaan, Ginoo dara, gipuno sa Ginoo. Ang imong sudlanan, mao to ang imuhang faith. Usahay, gamay tag faith, munang gamay ra pud atong expect, gamay ra pud ang moabot. Pero kung dako kag faith, daghan ang moabot nga blessing. Now, na-prove na ko ni sa story bitaw ni Elisha ug katong widowed woman. Balikan ko nato. 2 Kings chapter 4, 3-6. 4 verses akong basahon ninyo nga ma-open inyong mind unsa ang powers of faith. Babae nga balo, wa siya pagkaon, na siya anak lalaki.
Ingon si Elisha, okay, day, muni akong buhaton ni mo ha, tabangan ti ka day, ay mong buhaton, mangulikta lang ka, og sudlanan sa tanang na ilahan nimo, pangulikta gyud og mga bakanti nga sudlanan. Ingon man mga babae, sir, ang naa na lang gid namo gamay nga oil. Gamay na lang gid nga oil. Ingon kay si Elisha, okay, pangulikta og daghang sudlanan. Ingon pa gid si Elisha, sa tanang pwede nimong makuha nga mga sudlanan, kuha. Pasabot ingon si Elisha, unlimited kung gusto kag tibok barangay imong panalanginan halat, kuha tanang balde sa tibok barangay. Pag abot sa verse 3, 2 Kings 4:3. Then he said, go borrow vessels from everywhere, from all your neighbors, empty vessels, do not gather just a few. Ingon si Elisha, ayaw gamay ha, daghan na gyud. And then ingon na mabay, verse 4, and when you have come in, you shall shut the door behind you and your sons. Then pour it into all those vessels and set aside the full ones. Ingon din si Elisha, okay, kung napuno na yung balay sa container, katong gamay ni mong oil, iyabuto sa matag sudlanan. Ingon din si Elisha, kung mapuno na, ilain ang mga napuno. Verse 5, so she went from him and shut the door behind her and her sons, who brought the vessels to her, and she poured it out. Verse 6, and now it came to pass, when the vessels were full, that she said to her son, bring me another vessel. And he said to her, there's not another vessel. Okay, wala na sudlanan ma. May imagine mo, ang ilahang mantika, or shall we say oil, maybe gamit is pang suga or pang luto, gamay na lang nga garapon. Ingon si Elisha, okay, pagkuwag sudlanan, ang sudlanan dito, kung unsa kadaghan ang gikuha sa babae nga sudlanan, mo to ang level sa iyahang faith. Kung ingon siya, ay, kanilang siguro akong kaon. Kaya usahay man good, ang ato ang kaugalingon ba, murabag tapulan na ta mo musalo sa panalangin sa Ginoo. Kanina lang, kontento na ko ani. Ingon si Elisha, sa kaya sa kutob sa imong mahimo, kuhag container. So, gisirado ni sa widow, sa babaeng balo ang balay, yung anak, giyabon niya mantika, ang oil, giyabong oil, napuno tanang jar. Ingon din siya, nak, napailain dia. Ingon niyang bata, mawala na ma. Kung ang babay, nagduwa-duwa siyang Elisha, kung nag-ingon siya, sakto ra ning isa guro ka pitsil, sakto ra guro ni ang galanganin mga itong propetaha, mura mo ito katuuhan dili. Nagkuha siya isa ka pitsil. And then pagyabo, napuno. Ingon ang Bible, ni hunong pag-agas ang oil katong wala na isudlanan. Nagets ninyo? Kung gamay kay kag pagtuo sa Dios, and hindi niya imong i-Lord gaay ko ani Lord niya, gamay ra kag salig niya. Mo provide man siya, pero taman ras imong faith. Dili na gyud mo agas, bisan pa, Lord asa naman? Nahatag na. Pero ang imong faith diha raman, so na-close na ang oil, na-close na ang pag-flow sa blessing. May imagine mo, kung gikuha sa babae ang tanang balde sa tibok barangay, dili mo hunong ang pagtulo sa oil or sa blessing. So ang faith ni mo higalag suon, moonig sudlanan. Kung gusto ka mag-aawas imong blessing, ayaw gyud pagduha-duha sa abilidad sa Dios. Amen. Mo provide gyud siya. Dili lang isa ka anak imo mapagraduate sa college. Bisan pa siguro pila ka pag umangkon, apil ni mo na, once di ka magduha-duha siyang saad, start kag business, start ka ning butanga, ay pagduha-duha, one day, mahimo kang tulay sa panalangin. Kanang tulay sa panalangin, muagi ni mo ba before mo adto sa uban. Muna'y blessing nga naga-overflow. Okay, Pastor John, ang faith di ay dapat tagpagto para dagkog panalangin. Unsaon man pag-improve ang faith. Dini man ang issue. Unsaon pag-improve ang faith? Romans 10:17. Unsay gingon sa Bible? Romans 10:17. So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So mo improve ang imong faith
diha sa instruction sa Ginoo, diha sa pagpaminaw sa iyang pulong, sa pag-Bible study, sa pagpaminaw og wali, pag-attend og Sunday school, anywhere as long as ang pulong sa Ginoo na deliver. Once mo grow ka sa word sa Ginoo og ni-obey ka diha, nagagrow ang imuhang faith. Oh. Now, munang di pwede ibulag ang obedience ug ang faith. Kay once mo obey ka sa word of God, mo grow imong faith. Once mo grow imong faith, dali na ka mo obey. Sumpay ng duha. Dapat maminaw ka sa word of God. Dagan na mo another example. Ingon pa nila, usad ako ka pastor, nga dagan. Nga sige example. Dali mong gud masabtan basta na example, amen. Okay, example. Si Peter, balik tang Peter, Luke chapter 5, 4 to 6, 3 verses, tanaw na to 3 verses. Awa ha, tibok gabi walay kuha si Pedro, kuyog iyahang kaubang mananagat. Di ba inani ta usahay? Naisweldo, kulang. And dire sila, di nila kay kulang, wagi kuha si Pedro. When he had stopped speaking, he said to Simon, "Launch out into the deep and let down your nets for a catch." Ganina ni akong story. Ningon si Christ, "Oy, mga igsoon na ba mo'y kuha?" Ingos Pedro, "Lord, wa gid mi kuha. Tibok gabi naming sige panagat walay kuha." And you know what? Expert nga mananagat si Pedro. Professional. Pila ka years siyang mananagat. And kay balugid siya nga kanang gabi una way kuha. Imposible gid makakuha. Now karon niabot si Kristo nga usa ka panday. Usa ka panday si Christ, gitudluan niyang mananagat. Okay, tak-tak dito sa unahan. Diha dapit o kanang dihang saan pagtudlos dagat, matudlo bang dagat? Maka-point pa kag specific nga place sa dagat sa kadakod hakos. May tag dire sa tuwan eh, kanang building nga blue. Yung may building sa dagat. Masingon si Christ, itak-tak dito dapit. Ningon po si Pedro, "Lord, diha na migikan." Wa ko to sa Christ, giunso na pag-sure nga diha. Kabalo mo sa iyong Pedro, "Lord, diha nami gikan." Tanawa verse 5. But Simon answered and said to him, "Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net." Now, gusto na kong i-underline ninyo ning word nga nevertheless. Kabalo mo sa pasabot ana. Ingos Pedro, "Lord, diha nami gikan." Sa kadaghan, mura ba? Sa kadaghan na mo, Lord, daghan nang nagtaktak nagpugot, wagi kuha. And gawas nga na disappoint si Pedro kay diha na sila gikan. Kabalo mo isa sa reason nga nung di na siya ganahan mo balik kay gikapoy na siya. Kapoy na siya, sigbugsay, tugnaw, o niya, diha na pagid sa gikan, wa siya kuha. Kabalo mo na experience ni Pedro, disappointed, na-discourage, unsa pa, nabugnaw na, gikapoy na, kaya wa sila kuha, piltin lang paning kamot. Pero ingon si Pedro, pero, nevertheless, pero bisan pa man, kay ikaw man ang misulti. Now, take note, imo mang pulong, ikaw man ang misulti, buhaton namo. Kabalo mo sige mo Pedro, naminaw siya sa pulong ni Christ ug iyahaning giobey. Nasabtan na to. Naminaw siya sa pulong ug iyahang giobey. Bisag kapoy na si Pedro, pwede sa mo give up, pwede sa ma-discourage, pero sige, suwayan ako usab, Lord. Suwayan ako ginug-usab. Nabot ba na sa point sa imong life? Kapoy naman sig simba, wa man gyapon gitubag akong prayer. Kapoy na sig support sa work, wa gyapon gitubag akong prayer. Kapoy na ko sig Bible study ani, wa gyapon ni response. Kapoy naman ko sig balik-balik sa doktor, mo may kayuhan ning sakit sa akong pamilya or sakit nako. Kapoy naman ko sig pa-eskwela aning anaka, wa man gipasar-pasar. Kapoy na ko sig handle aning nga problem, nganong wala may improvement, pariha mong Pedro sigurog situation. Grabe pa ning kamot, walay outcome. Expect nimong tawhan na mabago, walay nahitabo. Grabe ni og pray, walay nahitabo. Siguro na discouraged na ka, gikapoy na ka, hapit na kami give up.
Pero karong buntaga sultihan ti ka, once again paminawa ang tingog ni Christ. Ingon si Christ, bangon. Taktak og balik sa pukot. Suway daw usab. Balik daw pray niya. Balik og active sa Sunday school. Balik og active sa discipleship. Balik og active sa worship. Balik og active sa prayer. Balik og commit sa mong life sa Ginoo. Balik daw sa Ginoo. Balag kapoy discourage na ka. Once again gipabalik ka ni Christ. Ug munis Pedro, okay Lord, kapoy na pero imo mang pulong suwayan na kog usab. Suwayig usab karon ang Ginoo. Ug muning gihimo sa Ginoo kang Pedro. Verse 6. And when they had done this, tanawa, sa dayang ilan nagitaktak ang pukot, they caught a great number of fish, and their net was breaking. Pagbutang nila, natingala sila, ni bangga man ang bagang duot siguro. You know, ang isda sa Galilee, mostly dito mga tilapia nga klase. Oo. And they believe, according sa mga scholars, mostly mga klase sa tilapia. Kang Galilee, di man gid siya purely dagat, good. Mura siya lake ba, nga dako kayo, mura tawag na siya Sea of Galilee. Gibangga ang bagang duot sa mga isda, sa kadaghan nila, nagisi ang pukot, pero bisag nagisi, nakuha nila ang isda. Nagisi ang pukot sa kadaghan sa panalangin. Tanawa ha, hapit na may give up si Peter. What if nagpadala sa siyang emotion? What if nagpadala sa siyang advice? Ayaw nagtuwa na, di na lagi ta. What if si Peter ni give up na? Kung may tabo si mong life, kung mo give up na ka, kung magluya-luya ka, kung di na pray sila, imong mga relatives, kung mo give up ka, gani karon na enjoy nimo ang transformation si mong life kay wala ka ni give up. Someone behind si mong life na isa ka person sig pray nimo nga wala ni give up sa pag-pray nimo, tan-awa karon. Nahimo kang anak sa Ginoo na bag-o imong life. Nay mga tao nga wala gid ni give up sa imong kinabuhi. Hilom lang silang nagsigig ampo nimo. And even sa ikaw sa imong kagulingon, ayaw og give up. Bangon, ingon si Christ, itaktak og balik imong pukot. Saligi ko pag-usab. Pangandoy og balik. Paghimo og goal og balik, and then obey sa kong word. Matingala ka sa ako ang buhaton. And this time si Pedro na tingala siya. Gani, isa ka passage, pagbalik ni Pedro, si Pedro may dunggo sa balas. Pagkakita niyang Christ, nihapa siya o mihilak siya. Di katus Pedro nga sa iyang pagkamakasasala, disobedient, hapit na siya may give up, pero gi-bless gapon siya sa Ginoo. And you know what? The same God, the same Christ ang giserve ni Peter, the same Christ katong ginawali din his pulpit. The same Holy Spirit ni bless nila, the same Father nga ilang gitawag. And the same is true. Once mahimo kang Peter karon, balik og salig sa Ginoo. Increase ang imong faith. Ayaw padalas discouragement, basin mo na ang lahas na lang nang gipangita sa Ginoo nimo, and then maangkon na nimo ang great numbers of fishes. Amen. Basin mo na ang answer sa imong prayer. Ma-bless imong entire family. Ma-bless imong entire relatives. Makaskwela, mapagumangkon nga maglisod og eskwela. Mubo mamong business nga gisugdan. Maayo ang mga balatian sa imong ginapray. Basin mo na ang imong family madala na nimo sa Ginoo. Basin isa na lang gyud ka step ang kulang. And this time, dapat mahimo tang Peter. Amen. I don't know unsa ka discourage karon sa imong life. Pero ang Ginoo wala gyud ni biya sa imong kinabuhi. One step of faith or one step in faith, diha niyo makita ang paglihok sa Ginoo sa imong kinabuhi. He is a God of overflowing blessing. Walay imposible niya. I-change imong mind. I-change imong mindsetting. God siya nga nagpakabana gyud nimo. Increase imong faith. God siya nga dili mahutdan og resources, dili mahutdan og second plan, third plan, another chances sa imong life. Naghulat lang siya kanus-a ka mangandoy og balik diha kaniya. Let's bow down our heads. Father in heaven, we thank you, Lord. Thank you sa reminder karon Ginoo nga nag-build up sa amo ang self-esteem, sa mong mga disappointments, Lord, nga napay hope di among life, Ginoo.
Unsa man kadagko ang mga balod karon nga mitabon sa among kinabuhi, mitayog sa among pamilya, mitayog sa among commitments, mi pablard Lord sa among future, sa among dream one day. Ginoo, natuo mi nga wala gihapon ka nawala sa eksena, Ginoo. Naa ka sa among likod, nagalig-o na mo. Nagahulat lang ka Lord, kanos ami mulingi nimo Ginoo, muhapa, muluhod, magpakiluoy, o mubalik, musurrender o balik sa imuhang mga kamot. Himo amin Peter karon Lord, nga mangandoy migbalik Ginoo, mubahangon mi Lord, muhimo mig bag-o nga mga goal, bag-o nga mga prayer list, bag-o nga mga pangandoy Ginoo, bag-o nga mga commitments. And Lord, thank you, nagpromise ka nga kung magpadayon namin sa mong faith and obedience, usa ka Dios Ginoo nga one day muhatag na mo og dako kayong kalipay nga matingala mi sa nag-awas-awas nimo nga panalangin. Bless us today, Father God. I-bless among hearts sa ilomis mga sala Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen and amen.